of 100 Radyo Natin stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Dalaygon o himaya sa Diyos, magkaigsunan ko diya sa kahinginan, anyan sa kita magpaambit sa atong mga pagpamalandong sulod nining Domingo. Karon nga Domingo mao ang kapistahan sa pagbunyag sa atong Ginoong Hesukristo. Uban sa mapagsaysay sa atong ebanghelyo ug mao kini ang kasaulugan sa atong liturhikanong kalendaryo sa simbahan diya sa atong pagtuo. Uban sa atong kagayunan sa pagpaminaw sa usa-usa, aniya sab kaninyong ubos ng igsoon si Melvin Clapano magig-uban kaninyo sa pipila ka magotlo. O uban sa atong panag-uban karon akong mga pagpanumbaya sa maayong buntag kaninyong tanan nining adlaw nga Domingo. Ang Domingo nga diin atong gitawag ng kapistahan sa pagbunyag sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mapadayunon kita sa atong tagstag sa kugalingon kung asa man kini napadpad ning atong pagsibya uban ning sikat nga stasyon sa radyo ang 103.9 FM Naval na naghatag kanato sa kinabuhi ni ining maotong programa sa kanginan ang Himaya sa Dios. Uban sa pagpasiugda sa Missionary Brothers of Perpetual Help, uban sa atong obispo Bishop Stephen Grinke, ang Bishop Overseer sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines dinhi sa Pinas. Uban kaniyong tanan makaigsunan ko maayong buntag o malipayong Domingo alang kanatong tanan. Sa ingon usab uban kanato ang uban nato mga kaigsuonan ng mga kaobispuhan, kaparian o mga diakono nga din kabahin sa Holy Catholic Church. O pipila ka mga gudto aniya kita karon mag-inambitay diya sa buhing pulong sa Dios. Human bunyagi ang Ginoo, nabukas ang mga langit ug ang Espiritu sama sa salampati mikunsad kaniya. Ug nadungog ang tingog sa amahan nga nag-ingon, mao kini ang akong pinalanggang anak nga nakapahimuot kaayo kanako. Magampo kita. Tunay ug makagagahom nga Dios. Gipaila mo sa sulimling paagi si Kristo nga imong pinalanggang anak sa pagkunsad kaniya sa Espiritu Santo. Itugot nga sa kanunay makapahimuot unta kanimo ang imong sinagop ng mga anak nga nangatao pag-usab pinagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari ubang kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Mga kaigsunan ko din ni Kristo, atong kanunayang buhion ang atong mga pagpati o panguna-una diya sa atong Kristohanon nga pagtuo. Uban nining kahigayunan nato sa pag-inambitay sa buhing pulong sa Dios diya sa atong mga pagpamalandong. Anahon tao kita'y kaikag na diin mudawat na ini sumala sa atong kaakuhan o kakayahan aron atong mapalambo ang atong Kristohanon nga kinabuhi o pagtuo.
Kaya mga pulong sa Dios nga ato malungog mausab ang kinabuhi nga din ato maangkon uban ni Kristo. Kaya ang iyang kinabuhi ug ang iyang pulong nga sa ato pa naghatag kanato og kinabuhi. Busa mapadayonon kita ning atong pagpamalandong ubos ning atong programa sa kahanginan ang himaya sa Dios. Unang pagbasa. Kinutlo gikan ni propeta Isaias. Ang Ginoo miingon, tan-awa ang akong alagad na akong gitabangan, akong pinili ug kay mutan nako pag-ayo. Nga diin giatagan ko siya gahong, hatagan niya justisya ang kanasuran. Dili siya musinggit ni motuwaw, ni maghimo siya masabang pagigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga kuyang ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga ni maluya hangtod nga mapatunay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan. Ug ang kapuluan magpaabot sa iya balaod. Ako ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan o himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran. Aron pagpabukas sa mata sa mga buta o pagpagawas sa mga binilanggo sa mangitngit na bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Bendisyonan sa Ginoo ug kalinaw ang iyang lungsod. Bendisyonan sa Ginoo ug kalinaw ang iyang lungsod. Bendisyonan sa Ginoo ug kalinaw ang iyang lungsod. Hatagi ang Ginoo kamong mga anak sa Dios. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdaig. Hatagi ang Ginoo sa himaya nga angay sa iyang ngalan. Simbaha ang Ginoo diya sa balaan nga sapot. Bendisyonan sa Ginoo ug kalinaw ang iyang lungsod. Ang tingog sa Ginoo anaa ibabaw sa katubigan. Ang Ginoo ibabaw sa halapad nga katubigan. Ang tingog sa Ginoo gamhanan, harianon ang tingog sa Ginoo. Bendisyonan sa Ginoo ug kalinaw ang iyang lungsod. Nagadalugdog ang Dios sa himaya. Ug diha sa iyang templo ang ngalan nagaingon himaya. Ang Ginoo naglingkod sa trono sa ibabaw sa baha. Ang Ginoo naglingkod sa trono nga hari sa kahangturan. Bendisyonan sa Ginoo ug kalinaw ang iyang lungsod. Ikaduhang pagbasa.
pinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro maingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlukon kaniya ug nagbuhat sa matarong, iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait pinagi kang Hesukristo nga maong Ginoo sa tanan. Nasayod kamo may tungod kang Hesus nga Nazaretno nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu. Miadto siya sa tanang dapit ug giayo niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diya man kaniya. Mga isong ko din Kristo ang pulong sa Ginoo. Alleluia, nga abli ang mga langit ug ang tingog sa amahan na dungog. Kini mao ang akong pinanggang anak. Pamatia ninyo siya. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao ug nalibog sila kung kinsa gayud si Juan. Naguna na sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa miingon si Juan kanilang tanan. Nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig. Apan may moabot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo inaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Tapos kabunyagi ang tanang mga tao. Gibunyagan usab ni Jesus. Gibunyagan usab si Jesus. Samtang nag-ampo siya na abli ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw mao ang pinangga kong anak. Nalipay ako pag-ayo kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon ko din ni Kristo, atong nadungog ang mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Mga pulong na maghatag kanatog kaangguhan na kung sahay sa atong kaugalingon, makauna-una kita
sa atong kapasidad o ginbuhatan. Maunang pinaagi ni ini atong maaninaw nga dinhi sa atong pagpamalandong sulod sa Ebanghelyo. Gawas nun kita nga mobati og mahuna-huna niini aron mismo kita mao ang makasaksi ug mubuhat sa mga lihok ni ini tungod og alaw sa atong pagtuo ug sa ngalan sa Dios nga mao ang atong manluluwas. Kaysa matag karon og unya sa atong kinabuhi, mas kusog ang influensya diha sa palibot, sa katilingban ug mismo diha sa kabag-uhan karon nga mga bagad nga atong gisunod o gibuhat sulod sa atong katilingban. Busa pinaagi ni ini makaangkon ta kita sa usa ka panghuna-huna ug desisyon uban sa dakong gugma ug kaluoy nga din atong mapuntarya ug matumong ngadto kanunay sa atong Ginoong Hesukristo nga mao ang atong manluluwas sa atong kinabuhi. Busa sa ingon diya sa atong kinabuhi anaunta ang atong mga lihok nga din sarang atong mabuhat ang mga kasuguan ug ang mga mensahe na atong nakutlo ug napamalandungan base sa Ebanghelyo ug mga basahon sulod niining Domingo sa kapistahan sa pagbunyag sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kini nga kamatuoran magapadayag sa atong kinabuhi nga dili lamang di ay kita mulihok o mubuhat sumala sa unsay atong kapasidad, kundi ato unta kining maaninaw ug mabati kung unsa kini kamaynungdanon ug aduna bay kamatuoran diha sa mga asoy ug saysay sa mga pulong sa Dios diha sa atong Ebanghelyo. Aron sa ingon mapundar o mapuy-an nato ang Kristohanon nga kinabuhi. Sa atong pagpamalandong sulod sa Ebanghelyo, makaigsunan ko, adunay duha ka mga puntos sa kanunay nga atong maaninaw ug mapamalandungan. Nga diin mao'y mag-aabli sa atong pangnawna ug salabutan diya sa yano nga pamaagi tungod ug alang sa atong pagtuo ug mismo sa kadayganan sa Dios sa atong kinabuhi. Ang duha ka mga puntos nga atong makita mga kaigsuonan ko ni Kristo mao kini nga sa atong Kristohanon nga kinabuhi usahay mupunting kita ngadto sa tao. Munang kung atong mapuntarya kanunay ang atong isikatao ug ang mga tao na naa sa atong palibot, nanginahanglan kini og lakang sa pag-ila tungod ug alang sa Ginoo. Busa kung ang una na punto nga atong maninaw ug matabod mao kini ang atong Kristohanong kinabuhi usahay tua na hipunting sa kinabuhi sa uban o kinabuhi sa tao. Ug mao ni atong makita ug maninaw sa mga kasinatian sa mga tao. Nga din ang mga tao naglibog sila kung kinsa gayud si Juan. Naguna-una sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa kini nga kamatuoran atong makita nga ang atong Kristohanong kinabuhi usahay ug kasagaran atong isentro sa kinabuhi ngadto sa uban nga mahimo kita hinuon nga dali kaayo nga maghukom alang sa ilang kinabuhi ug kaayuhan. Busa mga kaigsunan ko ang atong kinabuhi gipainumduman na usahay mapintarya, matumong,
o mapunting ngadto lamang sa kinabuhi sa tao o ka sa aton isikatao. Maunang kung dunay sayop, dali ra kay kita makahukom. Ang ikaduha nga punto makaigsunan ko na diin ang atong Kristong kinabuhi kinahanglan ipuntaryan ngadto sa Ginoo. Ug mao niya atong madungog kanguhan. Nagbunyag ako kaninyo pinagi sa tubig apan may mas maabot nga labaw pa kaayo kanako. Diligani ako ang ayo bisan sa pagbabad sa ikot sa iyang sandalyas. Ug mismo ang atong Ginoo Diyos Amahan nagaingon ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay ko pag-ayo kanimo. Nasa ingon si San Juan ug ang Diyos nga Amahan nahipunting kanunay ang ilang pagbati ug panglantaw ug kaimportansya sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo nga mao ang atong manluluwas. Sa ato pa ang atong kinabuhi, napuntarya usay sa uban ug napuntarya ngadto sa Ginoo. Usa kini kapainumdum alang kanato. Busa kung atong tagsa-tagsaong paghagpat mga kaigsunan ko, na di ang atong Kristohanon usahan ng kinabuhi o kasagaran. Dito ta mo focus umupunting kanunay sa kinabuhi sa uban, mga binuhatan sa uban. Maunang dali na kita usahay mapakyas sa pagdawat o pag-ila kanila. Tun kay mismo ang mga sayop ng atong makita gikan kanila mo'y makapildi sa atong pagtamod o pag-ila kanila isip kabahin sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Munang kung gamay lang nga bikil, dali ra kita ma-discourage ug dili kita makadawat sa kinabuhi sa uban. Munang sa atong pagpakabuhi, isip sumusunod sa Dios. Ato untang madasig ug maablihan ang atong unahuna nga diin adunay pag-abli kanato ngadto sa pagpunting sa kinabuhi sa Dios sa atong kaugalingon. Kay mao kini ang tambal ug mga pamaagi nga din atong mabuntog ang ato lamang nga panglantaw ngadto sa atong isikataw nga mahimo kitang hait ang pinulungan o kita makahukom sa ilang kaalautan mismo sa kinabuhi. Busa usa kini kapahinumdom nga diha sa atong pagkinabuhi isip sa kamahan, anak ug ana sa simbahan ug katilingban ug mismo nag-alagad sa katawan na unta atong mapuy-an nga dili kita molantaw sa kinabuhi, dili kita mopuntarya sa atong paglantaw sa kinabuhi ngadto sa uban na magdala kanato sa paghukom kanila, kundi aton tang mapuntarya sa maayo nga pamaagi tungod ug alang sa ilang kayuhan. Mao nang puy-an nato sulod sa atong pamilya, sa atong simbahan ug sa katilingban ug mismo sa atong pagpangalagad nga diya sa ngalan sa atong Kristiyanong kinabuhi ug pagtuo ato kanunay masabtan ang ilang kinabuhi. Ato kanunay nga madawat ang ilang kinabuhi ug ato kanunay nga mahigugma ang ato kanunay mahigugma kita kanila ug magmaluluyon ug mapasayloon kay kini mao ang kinabuhi sa Dios nga iyang gipaambit ngani kanato. Ang ikaduha nga punto makaigsuonan ko nga din ang atong kinabuhi gihagat sa pagpunting pagdiretso sa atong pananaw o paghatag og bili sa Dios sa atong kinabuhi. Nga din gipamatuod ni San Juan nga doon na pa'y mas labaw o gamahanan nga tao na moabot gikan sa katilingban o kaniya na diin magbunyag sa espiritu o sa kalayo na maghahatag o kainit o inspirasyon sa katauhan alang sa mga sumusunod niya. Maunang sa atong kinabuhi ato sa maninaw diya na ang Diyos Amahan nagahisgot sa iyang pinanggang anak nga mao si Kristo, na ang iyang kinabuhi ug ang iyang panglantaw ato kanunay sa iyang anak nga si Hesukristo.
Busa makaigsunan ko, aton ta mabalin ang atong panglantaw sa kinabuhi. Nga din usahay instead mupuntarya kita sa mga material na mabutang, sa mga imbitasyon o tentasyon sa palibot, diya sa atong profesyon na naaka natin, sa atong pamilya, sa atong sikatao, o mismo sa katilingban o sa simbahan. Nga din aton ta mapuntari ang atong kinabuhi ngadto kang Kristo, ngadto kang Jesus, nga nahimong sama ka nato aron kita iyang luwason o tuboson sa atong mga kasalanan. O pinaagi ni ini kita kanunay kahimutan sa Diyos tungod sa atong mga maayong gawin o kinabuhi at tubangan sa Diyos o sa atong isikatao. Ug mao kadto ang mga puntos nga atong napag-ambitan makaisunan ko ni Kristo. Natapos na nga atong mga gutlo sa atong pagginambitay. Busa atong mga pagpasalamat sa usa-usa na nakaninyo sa panahon nga gigahin sa pagpaminaw sa atong pamalandong uban sa mga basahon sulod ining Domingo sa pagbunyag ni Kristo nga diin naghatag kanato sa kaluwasan. Busa sa ingon usab, mga pagpasalamat kaninyong tanan makaigsunan ko sa kinsa ug asa man napadpad kining atong pagsibya sa kahanginan aduna untay pagkutto sa kaimportansya niini, kaimportante niini sa atong kinabuhi tungod alang sa atong pagtuo ug sa Ginoo. Atong pagpasalamat kaninyong tanan sa ngalan sa Missionary Brothers of Perpetual Help in uban ni Bishop Stephen Grinke, sa ngalan usab sa Holy Catholic Church Apostolic Sea of the Philippines. Kaninyong tanan daghang kaayong salamat, and may God bless you all. Mag-ampo kita. Human mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami kanimo o Ginoo, nga pasayloon mo unta kani. Kami nga namati na matuuhon sa imong bugtong anak, pagatawgon og mahimo unta gayud nga iyang mga anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Makaigsunan ko din ni Kristo, himaya ug dalaygon ang Dios. Daghang kaayong salamat. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all. Three, two, one. Here we go! Ang Robles Shipping Line maglayag na usab padulong sa Naval ug balik sa Cebu. Ania ang schedule sa mga biyahe gikan sa Cebu padulong sa Naval alas 8 sa gabi matag Lunes, Miyerkules ug Sabado. Gikan sa Naval padulong sa Cebu alas 8 sa gabi matag Martes, Huwebes ug Domingo. Apan sa matag adlawng Huwebes adunay espesyal nga ruta. Mubiya gikan sa Naval padulong sa Katbalogan alas 5 sa buntag. Mubiya gikan sa Katbalogan balik sa Naval alas 6 sa gabi. Unya alas 8 sa gabi maglayag na padulong sa Cebu. Para sa inyong mga tiket, bisitaha ang Margie Grace General Merchandise. Alang sa dugang impormasyon, tawag sa 053-507-9138 o text sa 0917-725-0848. Robles Shipping Line, kasaligan o kumpiyansa sa inyong pagbiyahe. Good news sa atong mga